May hapon cool. So nag-video ako kay kuha ko ang ako tuyo ra gid. Ipakita ra ko kung unsay isnako nako karon. Ora gud nga ra ka simple. Na kini prutas-prutas lang ta sa karon. Kini nga prutas ang nagitawag nangka. Kuya yung nangka dire no. Daghan yung bunga nangka. Kaon siguro man nangka no. Tara. Puwahon nga nangka no. Medyo gamayon. Pero tilawan na. Simple ra kay ni Gabriel. Nara. Tutorial na nara. Slito na naman dia. Tuod kahit man. Nara. Kita ni mo call. Kanon ya. Juicy na raw. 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 Còn mo? Kita dah hinog kayo. Kenapa mana yo? Raw. Kitan ba ninyo? Gusto rin yung makitan. Araw. Anak lang. Araw. Nga, unta cool. Araw. Kami gini kanon kay kuan man eh. Hinatag rin sa kuan eh. Kami kay kanon gusto hinatag dili inyo punuan ba. Tunggu man ko po dayon. Yang mga unta ninyo. Okay. Lawa. Muntiwa sa kugkaon ha kay murag. Pagdagan-dagan na ko kanon mo. Bye.